Gisuga na sa COMELEC Mandaue ang pagdispatsan sa mga campaign paraphernalia nga nahipo sa tulsigilusan nilang Operation Baklas niya tumiaging simana. Ubay-ubay ang ilang mga nasakmit na gipamutang sa mga illegal nga lugar. Ano ang report ni Nico Serino? Ingon ani kadaghan ang mga campaign posters o mga materials nga nasakmit sa Mandaue sa ilang Operation Baklas. Sa paglusad sa ahensya niini ni atong Biyernes, kaabag ang PNP o DPWH, halos mapuno ang usa ka truck nga gikargahan niini. Kaganihang buntag, naabta namo ang ilang mga personnel nga busy sa pagpang-dispose sa mga materyales. Gipangbuwag ang mga lipak o frame sa mga campaign materials. Dayon gigunting-gunting kini aron dili na kapahimuslan pa. Gilusad sa COMELEC Mandaue ang paghipos sa mga campaign posters nga wala nahasubay sa lagda o gawa sa mga common poster areas. Ang mga national candidates o mga party list groups lang ang ilang gipanghipos kay wala pa man magsugod ang campaign period sa mga local candidates. Not in the designated poster area, Jude. Yeah. Nasa'y oversize. Usually, naagyod sa electrical post, nya sa kanang mga kahoy, bawal. Pahinumdum sa COMELEC sa mga kandidato o mga supporters, mutuman sa palisiya kung asa makabutang o campaign materials. Sama sa mga public places, barangay halls, gymnasium ug uban pa, apan gikinahanglan nga separate ang istruktura o frame niini ug wala nakakabit sa building. Ang listahan sa mga designated campaign areas gipatik sa gawas sa opisina sa COMELEC. Sayang pud ang kahago nila nga butang bago pa nilang gibutang nya tangtangon lang pud dayon namo. So ang among kuan gyud advice nga mas maayo nga adto sa common poster area para walay makahilabot. Mulusad og lain nga Operation Baklas ang COMELEC sunod buwan, labi na kung makasugod na ang kampanya sa mga lokal nga kandidato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.